Oh, sige. Kalita ha. Pira o Ano na? kahon? Padung abli dia. Pira o kahon? Pila. Ah, grabe niya moabli kas kahon. Oh, ako. Ah, sige, sige. Pira na ka ha. Wa kay lapot sa sod ani. Pila ko ng kahon. Pila ko ng kahon. Ah, Apil ko. grabe si Kristo ha, Ginoo. Ah, sige. Don't worry. Sige. Pila o kahon. Oh. Ah! Apit ka baki! Murting kuyawan ni Miko Kulapo, mga idol, gahapit siya paaki. Ah, kusog lagi kaya mamaak lagi. Ato ito ko. Murti niya kuyawa, tuo siya buhi patong mananapa. Ay.